nagsunbiting na inyong friend. Hello? Kayo. Bulan. Wala. Wala. Gabinaan. Okay. Namidan eh. Oy! Kid! Diyan ka, kid! Wala, kabinaan. Awit mo mga ganan, kay mga hulog niya mo mga kuhi. Ada kid. Ada otra nitrite so. Wow. Ay ayaw ba daya suga daya tubangan. Itong kwan ba? This is a Malitbo. Gabinaan mga badi. Kani advance 20 man eh. So time to alas 7. City na late man 20 let's go bro. Night work.
Kev. Sabay sa panon. Sabay sa panon. Wala. Ayun. Oh. Ayag na ang bilya. This is my bilya home. Wow. Uli ng mga uli na. Wop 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 wop. Kani. Jing jing. Geng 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 geng. Hapit pilit dulog.